So muna ang Dios ang Dios mihalad siyang nagpakatao, mihalad siyang kaugalingon sa pagsakripisyo, pagpakamatay sa krus aron mapasaylo atong makasalanan unya matagan kita niya og bag-ong kinabuhi. So kana ang kamaturan ng ato ang padayon nga huptan og pamalandungan nga unta kanang samtang we are confronted by the reality of our kanang realidad sa tuang kinabuhi nga naa kining utlanan, pero dili unta ni makahatag nato og kabalaka o maghatag nato og kahadlok nga kanabitang pangunahuna nga mamatay ang tao, kundi mas maghatag Ginoo nato og kadasig nga mintras makamata pa kas buntag sa iyo, magpasalamat sa Ginoo o magpadayon kay kana lagi nay utlanan ang tanan unya ang Dios ray nasayod hangtod asa ra tataman sa kalibutan. So samtang kanang ato ang ginatabangan atong kaugalingon nga kuano kanang mutuhop gina nga kamatuoran sa tuang bahin sa tong kaugalingon, hinaot ang mupatigbabaw pod ang kamaturan sa tong pagtuo nga tinuod na may utlanan atong kinabuhi, pero human niya to ang temporaryo ang kinabuhi sa kalibutan, adunay kinabuhing dayon nagpaabot kanato. So mo na to ang gilauman para sa tong igsoon nga si Edgardo. Hinanalig man niyang kamatayon, no, kanang mo niyang pasabot nga ang Dios ra ginasayod. Diba kung sa babay magtuo no nga usa ka baskog nga tao kanang siguro ang uban ninyo na istorya pa ninyo sa anang adlawan no nga na namatay siya, no, sa bagay magtuo nga diha ra siya taman. Pero taliwala hinaot kining kamaturan sa itong pagtuo muhupay sa inyong mga kamingaw, mga kasakit, no, kanang kabalaka karon. Maski dili na nato kauban si Edgardo, pero nahatagan kita kasiguraduhan nga ang Dios, no, ang Dios sa gugmag kaluoy kanang nihatag na kaniya sa gasa sa kinabuhing dayon. Ikadua dayon kanang namang gay nakasubay nako no nga ang pamilya sunod kaayo ang kuan kanang kasinatian sa kamatayon sa igsuon siguro mga parente. Basta mangin-ani nga mga panghitabo no, lisod gid kay na dawaton. Samot na sunod, puro bitaw mga importante nga mga tao sa tuwang kinabuhi. Mga igsuon, gagaw, suod ng higala, bana, asawa. So muna nga ang utok nato mangita gina siya og unsay pwedeng itubag sa realidad. Ni usahay kita pagid mga Pilipino kanang daghan din tagtuo-tuo. Dagan, sorry dili ini ako, I am not being insensitive sa inyo karon, pero kinahanglan po na nato masayran. Kinahanglan po na nato kanang walaon sa pangunahuna. Nasamutan pagid kay kitang mga Pilipino, dagan kitag tuo-tuo. No? Kunya genuine question. Sa inyong pagtuo-tuo, unsay na sa inyong kasing-kasing? Nakatabang ba sa inyo ang pagbangutan karon o naghatag lang kahadlok sa inyo Dili na kinanglan siguro kanang paminahon pa inyong tubag, pero kabalogid mo sa inyong tagsa-tagsa kaugalingon na dili siya makatabang. O muna nga musud na kamo gi musunod kay inyo namang gihinadlok inyong kaugalingon. O makonsumisyon din mo na bitaw kanang gamay komedya lang balik ta sa akong unang punto, kamatuoran sa tong pagtuo, no, ang Dios bisan pag unsa kang hilad atong mga batasan, bisan pag kanang unsa na ang mga salaod atong nga buhat, mas mulabaw ang iyang gugmag kaluoy muna nga ang sakripisyo dili ordinaryo kay para maangkon gyud nato atong kapasayloan sa atong mga sala ug ang kaluwasan sa atong minatay adunay kinabuhing dayon, no, o kita puhon no mo man ay realidad musunod man gid gihapon ta.
Sumuna ang ako ang inigsuon nga tambag sa tanan no kanang mubalik tas kamatuoran sa tong pagtuo. Dili ta anang tuo-tuo. Sa ngalan pa lang tuo-tuo. Di ba? Unta ba maghuna-huna ta? Ayo ana kay unsa pay pulos sa pag-antos ni Jesus ug pagpakamatay sa krus kung ang atong tuan katurog gihapon tuo-tuo lagi. Di ba? Kung masabtan nato ning dakong sakripisyo sa Ginoo, timani gani kanang mismo kita sa tong kaugalingon, makita nato ang kamatayon nga dili makalilisang nga butang, kundili mo hinuoy kanang muhatag nato sa kana bitong hingpit nga kalipay o kalinaw. Sumuna nga ayaw mo padala sa kahadlok tuod anang tuo-tuo ninyo, hinoon kanang mas musalig ta sa Ginoo. Kunya kini ba samot na sa pamilya no kanang hinaot inyong apelyido magkahinumdom kaninyo sa unsa giangay ninyong baton karong panahon na. Unsa apelyido? Dalangin. So imbis magtuo, magampo. No, iampo ang mga minatay, iampo ang tibuok pamilya, iampo ang kaugalingon. Kaysa mosugot mo sa dili, bisan pagkwartahan ka karon, ug unsa na imong kapasidad, kanang wala tay ikapanghinambog sa atubangan sa Ginoo. Unya anytime pwede tang mawala. Sumuna nga kung naapa mo karon, the more nga magampo, no, mga igpasaylo sa Ginoo, kanang magampo kanunay, musimba, mamalandong siyang pulong. Nya kini ba kanang wala man ta nasayod no kung unsa na hunahuna sa itong mga minatay karon. Pero imagine gali ninyo kanang ganahan ka ni sila no, ganahan ka ni si Edgardo o kung kinsa pa tong mga nauna nga matay no nga very recent, nagtuo ka mo nga ganahan sila nga maglantaw sa inyo nga nabuol nga bisan unsa na lang inyong gipangitaag rason nga mao nang nagsunod-sunod ang kamatayon. Murag dili gyud. Sumuna nga kaning ato ang pag-ampo kanang pagpahiluna sa tong kaugalingon, mao po na magtabang sa ilaha nga mahiluna ang ilahang mga kalag. So muna nagsuon, wala ko nasako ha. Nagpasabot ako. Bitaw. So muna to ang padayon nga pamaladungan nga dili gyud nato na wala na tong mga pagampo. Kanang dili sayon ang mamatyan no. So muna nga mas maayo na ang Ginoo ato ang dangpan o sampiton kanunay pinaagi sa itong mga pag-ampo at itong mga dalangin kay para dili kita mapapag o dili kita matagan o kanang kalibog hinoon makabangutan kita kanang makagrieve tag insakto ba nga dili bunga sa kahadlok kundi bunga sa pagsalig sa Ginoo o pakigugma sa atong minatay sa atong mga minatay. Amen.